Philippine Coast Guard Cagayan de Oro planong magtukod o mga substation sa mga flood-prone barangays sa syudad. Ano ang report ni James Pauloyap? Human giigo ang Cagayan de Oro City sa halapad nga pagbaha sa milabay nga bulan, nga gikamatay sa duha ka mga tao ug mga kabtangan nga nadanyos. Tungod niini, gilaraw sa Philippine Coast Guard Cagayan de Oro ang pagmontar og mga substation sa mga flood-prone barangays sa syudad. Kini atol sa ilang pagbisita sa buhatan ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy. Ang mga coastal barangay sa Lapasan, Tablon, Puerto o mga riverside barangay sa Makasandig, Carmen ug Balulang ang ilang ginalantaw nga mamahimong strategic location tungod sagad kini nga maigo sa baha. Why naganahan mi mag-put up sa river? This is because of the reason kanang mga reports of drowning incidents. So we need na at least we are advocates of saving lives, no? So most probably if we have Coast Guard diri sa rivers, baka malesen or baka wala na incident of drowning. Importante sab kuno nga mapakatag ang ilang mga personahe sa mga kabaybayunan sa syudad. Ilabi pa nga kini ang sagad apektado kung adunay pagdaot sa panahon. Andam na sad matud pa ang ilang mga personahe ug mga kagamitan alang sa maong mga substation. 5 ka core functions, which is the maritime safety na gihapon na, which is the vessel inspection, vessel safety, then the maritime law enforcement, the same that the PNP is doing. So kami, we also enforce law, especially sa maritime waters. Then we have the maritime search and rescue, maritime security, and the marine environmental protections. So that's the main job of the Coast Guard. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauloyap para sa One Mindanao.